So guys, good morning. Nata diri karon sa may gamay nga bukid-bukid diri sa isla, no. Naay beach diri. Nasa beach diri. Taman dito, naasa dito sa unahan. So ato tang sugato ng sunrise, kaso naa pa day dito dapita ang sunrise, guys. So mas nindot siya lantawon adto sa kuan sa kato bitang runway sa eroplano. So dire di siya makita day. I thought nga are mo subang adlaw, pero naray dito. No, please, no, please, no, please, no. There's no need to complicate. All the time is yours. Cause this is our fate. Cause I'm yours. Do-do-do. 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 Okay guys, padung taron sa katong pikas nga bukid nga atong nalantaw dito sa kuan na babaw. So mao na siya kana. Ato na sa kaon. So guys, mao ni andalan pasaka. Adventure to. Adventure to, men. Ana babaw na. Go. Dara. Tara day. Tiguan sa tanom mo eh. Right. Di kaya siya dako, guys. Mura siya na swimming pool. Yung dako sa dagat. Mura siya swimming pool. Grabe kalalom. Oh. Grabe sa kaya tinawa. Oh, amazing. Itong bukid ba na or bato? Basta bukid nga itong gisakagan niya. So nata sa pikas labang ta. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and I tried to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some more, learn some. Won't hesitate no more. It cannot wait, 'cause I'm yours. Do-do-do-do-do-do. Sinugbo. Hi guys, what's up? So nata diri ron sa watakabalong lugar diri sa Carnasan, no. Nakahuwam ta og motor. So shoutout kay Nanay Aning, no, sa pagpahuwam sa ilahang motor. So guys, laago na to ang Carnasan, no. solo flight ako ra usa. So shoutout ni Engineer Tino, may nag-assist na to para mahugman siyang motora. So karon atong i-try og libot ang Karnasak, basta natay makitandaan atong sudlon. Sayang kayo na nata diri nya, di ta makalaglaag, no. So
So tara guys, let's go. Basta sundol na taning daan. Sa tada doon. Ha? Agoy. Ana lang ka. So guys, sa atong paglatagaw naabot ta diri sa murag man-made lake mo siguro niyang man-made lake nga giingon nga kang Usmeña daw. Nya dito sa unahan kato nga dapit. Murag sumpay na siya sa dagat no na. Diha mo siya murag nahimong swimming pool. Wow, grabe ka tinaw sa kuan tubig. Kuan may pagka green nga bluish green. Nya kuyawan lang tag mo suta dire. Kaya basin matrespassing ta. Alright, so ta. So mo ni siya ang lake. Lake. Wow. So guys, bintaha gyud ning laagon gyud nato ang lugar no kay nato gyud tayo ma-discover nga mga bag-o. Right, so tara, padayon ta latagaw. Boss. Ani pa dong? Burio. Unsay na dito? Anawa na dito. Nain indot view dito. Puro ni Raprod. Andiri pa dong nakuan. Ato ni ito sa pero dili ni tuyok dan ana. Wala potol. Balik po kasi sige. Suwayan. Laagon. Sige, tingga. Wow. So dirita napunta atong iskina nga atong gisudlan. Although private property siya guys. Wow, tanawa lang. Tanawa nindot kayo dili makuan sa kamera. Dili maka-justify ang kamera sa kanindot. Nindot kay ang dagat. Tinaw, kalmado. May cave dito. May cave siya. Yan ay dalan-dalan dito. Suwayan ka na natog adto no. Kabiha ka tinaw guys. Woo! Right. Picture to dire. Picture. Nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some more, learn some. Right. Mauli na. Humana ang ato ang paglatagaw sa Karnasa. Got to believe I'm